So mayong adlaw kanatong tanan, welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par si Congressman Saldico ang usa sa mga involved sa mga ghost flood control project. Wala na sa Pilipinas ug tuwa na sa US mga par. Matod sa kamara nga si Congressman Saldico niadto og US para magpa-check up, para magpaayo sa iyang sakit. Pero ang tinud-an ay yun siguro nga gilikayan na mga par nga nilikay ni si Congressman Saldico sa mga investigasyon, sa mga korupsyon. Kung kahinomduman nato mga par nga kini si Saldico, usa ni siya sa mga gusto kayo nga ipa-impeach si Sara. Ug tuwa na karon sa US para magpa-check up. Ang tinuod yun siguro niya na mga par nga niadto ni o kanang US kay para likayan niya ang iyang mga tulubagon diri sa Pilipinas gumikan sa ilang mga gibuhat nga mga korupsyon. Pero ang pinaka worst good ani mga par kay kani si Congressman Saldico. Usa ni siya sa gisaligan nga maoy mubantay sa pundo, sa kaban, sa kwarta sa Pilipinas. Kay daan na ning gi-anunsyo ni Sara Duterte nga par nga duha lang katawo ang nagunit sa pundo sa Pilipinas kundi si Congressman Saldico ug si Congressman Martin Romualdez. Mo nay pinaka sakit nga huna-hunaon nato nga ang usa ka kontraktor o usa ka korupsyon mao'y gisaligan nga mo'y bubantay sa pundo sa kaban sa Pilipinas. Unya unsaon man na karon mga par nga atoan naman sa US. So kinahanglan nga papaulion gyud to siya diri sa Pilipinas para tubago na niya ang iyang mga lapses, tubago na niyang iyang mga korupsyon. May kani si Saldico, usa gyud ni siya sa gusto nga ipa-impeach si Sara. Usa ni siya sa mga nigukod ni Sara mga par nga para ma-impeach si Sara. Iyang giimbestigahan si Sara nga gikorap kuno ang kwarta sa confidential funds. Pero wala ta kibaw mga par nga siya ra di ay ang pinaka number 1 nga congressman nga naa sa kongreso nga grabe ka korap. So dili ko motuo nga niadto US si Saldico kay magpatambal. Pero ang tinuod nga rason na nilikay ni sa mga investigasyon sa mga ghost flood control project nga bilyon ang kantidad, bilyon ang budget. Imagino nato nga perting gukod niya ni Sara Duterte. Pero siya ra di ay ang naay grabe nga korupsyon nga nahimo. So daghan kayong salamat mga para sa inyong pagsuporta. Usa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction.